pag ihap-ihap dalang lang kay wa kay labot. Dapat manino Yung amahan ayaw pag wala lagi siya sa senador. Hindi na nimo at pagkataan din eh. Agay di. Guys, good morning. Ready na ang atong pamahaw. Nagluto ko pag sayo og gulay na batong with talbos ng kamuti. Ay ko na ni 5 fingers. So mga na ta guys. Batong. Kapi. Mga ta guys. Padali namin ni, padali na. Kani man ipay babaw sa ibang balon lang. Kami na iputod lang. Batas ya balas. Nagasog balos. Ako lang sa kasigahan yo. Pamahaw. Ano ta? Ala. Kami ng gulay. Dugan na mong kanon. Basta bunta guys, di na mo siguro na mong kanon kay ang balon nila na nagahi. Nay, ano ba pagulin mo? Bagulit ka din ka? Nay, Alam di ulit. makita naman ang sisi ba? Sige nga. Kuhay sa batong na yung katong pinakagamay, dito ang batong nay. Kailangan dalahon mo ng pat dito lang. Kay kung mayroon tong pagdalan mo sa pat, Kapunan na ba ko pag-uli nay? dito sa mo pagtanom. Kapunan na ba ko pag-uli?
Basig di na niya mabuhi. Imbis nga, dala silupin din din, puro rin, kan, buhi lagi na ah. Kapit na ba December na? Hawa, Meng. What? What? Hi guys! Kain tayo. Ito lang? Sir? For today's video, guys. Good morning bitaw, guys. Laing adlaw na pod. O balik-balik lang ta sa atong kuan kada adlaw saon nga mao na manggid ni. Ihatod na pod nato si Mimi sa eskwelahan. Tapos pagkahuman moadto ko ila ni Ilin kay ika 9 days nga nobina sa enhance kanunay panabang. Moadto ko dayon ko inig human ako hatod ni Mimi kay aron mahuman. Og daghan kayong salamat sa inyong tanan, guys. Lalong-lalo na gid sa hindi nagsawa pagpanood sa aming mga video. Kahit balik-balik ang content. Saon man gyud. Puyo mi kay basa mi. Balik-balik man gyud atong content kada adlaw. Mura man gyud natong makuan, guys. Himo kada adlaw. Og daghan kayong salamat sa inyong tanan. Lalong-lalo na gyud sa inyong pagsuporta sa amoa. Daghan kayong salamat. Puyo lagi mi. Kuan karon, guys. Martes. Kining Hoyves. Hoyves? Wala gid siya nagkumpiyansa. Naglakaw ganina alas 4 pa. Mas balik niya nay. Okay. Gahapon dito sa kuan punta padong na sa sako pa sa Talisayan. Nagatang niya na may ilang lusutanan mga kuan siguro gamay nga dalan pero napoy nagbantay dito nga pulis. Muna ang ilang lusutanan nabantayan man nga dito ga pangagi. Bye-bye sila agi. Na video ko mga ito tong mga niagi nga naidakop gyapon nga dito may nag-agi. Dani nila. Nya. Di sila kaagi. Daghan guys sila. Mga trabante sa kuan, Pista Brand. Sa Axelom. Nila sa Jacoban ni tatay. Nakabalik. Nakato sila kay katong sa Pista Brand kay shipping. Bugdang Di, ang ilang ka-shifting wa naka-out kay di man tumu-out ang ilang ka-shifting og pa di pod maabot ang ka-shifting nila na nangibagulbol kay nalagi kuan Bugdang agi-agi. kung mo lagi na leksyon na gina ninyo way mga lisensya agud kinahanglan gid mo lisensya kay di man gid mo makalusot. Labi na karon nga padangat ang eleksyon. Muhawa na sila mga pulis pag maghuman ang eleksyon. Awan itong nanay na gabi tayo. Napaganda
karon kay ga eleksyon pa, padangat pang eleksyon di. Bahala pa dihag. Maghapon pa na sila inatang diha. Na. Kulba pud kay ni sila mag-atang kab. Para na gyud. Pitarag dinis balingguan kay sabot-sabot ra dinhi. Unyag dito ka madakpan sa laing lungsod. Labi nag sa Medina, Talisayan, distrikto man kay na dinha. May katugan ng kauban na alan nga kuan nadakpan na impaw ng motor oy. Ito yung kauban. Naimpaw ng motor. Na, di ba naman mo makuha imong motor ug di na nimo lukaton tos munisipyo. Daghan man tog violation, mayon ito. Expire na imong restro. Wa pa kay lisensya. Wa pa kay helmet. Mugid na isa. Asa tingin helmet ni tatay? Asa tingin helmet ni tatay? Ator hulaman kay mami. Ay. Ingon mo to yung kuan nga. Okay raman lan, makalusot ka basta kay naka-helmet ka. Pero di gid kumpiyansa. Bisa pag naka-helmet ka kay parahon ka man. Aw tong kami ni Doy lagi nga. Nag-atang Talisayan. Kumot akong kili di Doy kay hulong Doy kay pulis. Kaya na, nagpara na sa duha ka motor. Ang buong bata kay nilo, lusot man hinoon. May ko nga pangayo kag parahon lagi ka. Nag-antumig Medina kay kuan mi to sa iyang kuan. Dakpan mo na Plate number. Nay. Wala man. Ingon na siya. Naglingo-lingo man ang pulis na di. Ingon lagi siya lingo-lingo ang pulis na tingala mo sa pulis kay ang duha ra may gipara na siya nga nakalusot gid siya. Ano siya nakalusot gid mi. Do ako gikulbaan, ngino ko nga bata. O gid na ko siya nga gid pag truha Doy. Jadi nato makakuanan. Timingan na gid Pag matimingan ka na, impas ka gid. Daghan gid kag violation. Hinoon ang motor. Registrado pang motor. Kay kanang motor na mo nagikuha. Taman sa di pa na maimpas ang kumpanya pa na ang magrestro. Ila pa na nga kuan otorgado ang restro. Kaya naa dato nakabutang sa papel nga sa iyang kuan taman pa sa maimpas. Pag maimpas na, kami na mag-renew. Karon sa kumpanya pa na bago ang renew nila. Kada tuig ra man na nila i-renew. Na mo itong moto among gi dalian pagkuha ang iyang restro kay mas maayo man tong makuan siya na uban violation lisensya ra magid iya ha kay magbiyahe siya lisensya ra maging wala sa iya. Restro sa motor na aman. Kompleto headlight, kompleto pa man to iya. Ay napay side mirror. Kompleto pa to yung motor. Ang kani kangalan mo daghan na dani kulang-kulang. Kaya ang importante gid sa kuan guys. Kanang motor labi nagkuan. Kinahanglan nga na side mirror. May mga kuan kay aron dili makuan kay apil man sa ilang violation kung magdakop sila. Na. Lamay sa amin si Manoy. Karang alam gibutangan ko mana ay gipalitan ko mana pero amot nganong asa na pod. Hapit na mi nakaabot sa ibabaw. Teacher. Manoy, motor ni teacher. Lahat na yung motor ni teacher. Bago ulit itong motor ni teacher. Ya, teacher. Lahat na. Bago naman. Ikaw lagi mi kay pagka udto mi kay di ka kadimao mi. Ay pagkapahapa sa inyong room. Susunod siya nga. Sige, tagka-dikyos. Di ra bagid kay ikaw rin tamak-tamak ka na inyong classroom ga pahapa ka.
Na sila ni Amay. Pero ilang kantin, ibalhin lang kantin dito. Padong ko ilang mama guys. May lagoy lakaw ni mother karon kay para nakoy uban. Nakoy uban magsabat. Nakoy uban magsabat bitaw guys. May magudto na tay kauban mag sabat sa nobina, di ba? Ilag na si mother there. Ay, nasa Ate Mayami. Okay na yung motor. Nasa Ate Mayami guys. Sa baka na ni ilang ganap karon. Habang nas lagi kan gikan sila naman yan ito ay. Si ate na. Iya. Banda ni sila man yan ito. Kuha ko ni kuyog kay layo. To. Kuan. Trabaho bisalan. Kuha ni kuyog. Yan ito. Mingaw man. Manurado pa cute. Pas kang mingaw. Galing ni Abay kay ano. Kapulukon maganay ko. Unsa di mo oras nagbanyanita di ay? Mas stress. Hindi manita nga alas 6 ba? Edit tapos video guys para na-upload. Da lagi mura man sila namalbal. Lagi hapla pa man. Nas mama aman. Natugpod. Namaw baboy. Saan baboy sa bahay di? Yeah. Baboy kasi. Wow, daghang kay sila kuan guys, oh. Be cool. Daghang kay sila dala guys. Tinapay at saka bikoko. Naihumba. Pero pero naihumba guys. May konsinta guys, oh. Kotsinta. Dami siya. Kagag kotsinta brown eh. Kaom na brown eh. Kuya ko na kasi mother guys. Naramong dala. Kanon ni og lechon manak. May among ihalad sa altar. Yeah, palit ko sa panabas. Walay pa si mother there sa iyang nilabhan. Kapanlaban na si mother there, nakapanglaba. Sada kay mga bolak guys. Praise God. Kaya ko ganang gatanon ba ni kay galabong. Galabong siya. Kay gataas. Pero tsara siya. No? Tsara yung kukan. Hala, namatay lagi ning bulak na ni mana. Nalandungan ni ba? Sa papar ba na nagtanom? Mansa rin yung taas kay ma? Namagod sa dalan. Dapin karsada ang rambutan. Abot kami dani guys. Dani Madam Ellen's. Celebrate sa gabi happy birthday. Oh. Happy birthday to you. Ka 60.
Ya, berato. Gamay ron eh. Kung kung gusto ni mana. Wala na si Anik. Wala na si Anik. Pangito. Mangigo Man. na ugat. Nalustre day. Luyahan man. Agay nalabian ko raw. Wala gagapon na. Ito na kung init ka iba. Itong init yung panahon kapon. Ah, Da, dito mintabon pag yun. Aga ako dito. gabas mo? Muna akong ibutang sa altar, guys. Amahan naman ko sa langit ko dahil nangyari ko sa langit ko buot din sa iyo maingon sa Ang langit. talanong namang sa lagad lang at ka namang kanalawa sa sila sa amin. Maghimaya ka marera ko sa lasyon ng Diyos na at ang magmanday ikaw sa babaeng ganan. Bulahan na siya ang mahal na bunga sa tiyan mga sis. Santa Maria ng sa Diyos ka po ang kami kang kasala karon sa oras sa amin. Sa langit, pagdaygo ng imungalan, mabot ka namin imong ginharian, matuman imong pagbuot, din sa iyo ka, maingon mo sa langit. Ang kala nila sa matagadloy, hatid na ng kwan lawa sa ilalim sa masa. Siya lang sa among sa imong sa iyo. Kaya ka nang rin yung gamit doon sa kaya sa kanila. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manahal kanimo. Bulahan da ikaw sa babae nga tanan. Bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos, ikang pumukon kasasala karon sa oras sa kamatayon namin. Gloria Patri, Gloria Hijo, Gloria Espiritu Santo. Sa matutoy ganit na Ang mga pag-ampo o inahan, kanunay nga panabang, dili gayud umibiya o kanimo. Antod kaniya sa kaaway, buhi sila o uban, aron sa kamatayon, hantod sa dito sa purgatorio nga pagtan-aw, ug ilingi mo kanamo kana imong mata nga malulungon, ug makasasala man kami, ug pagtumanon ug paghinangot nga walay pagduha-duha sa daghan na kong mga sala ug nahimo. Nga bisan ako og nagpagsalig kanimo o inahan ko, pangayoon ko ang imong mga pasaylo apan wala ko karon kanimo nga angayan ng pagpenitensya. Alang nga sila sa ilingi mo kanako sa imong kaluoy. Hinaot paunta. Amen. Amahan na mo anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong ginharian. Matuman imong pagbuot din sa iyo ka, maingon sa langit. Kailangan naman sa matagadloy, hatid ka ng kamatayon. Pasalawa kami sa mga sala. Pasalawa kami sa kasalanan namin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan da ikaw sa babae nga tanan. Bulahan ni sabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng sa Diyos, ikang pumukon kasasala karon sa oras sa mga kamatayon. Amen. Himaya sanghan sa anak ug sa Espiritu Santo. May mga sinugan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan namin. Mahal na inhan. Naman ito na si naot paunta natagaan mo siya kusog og kini mga pag-ampo karon idangat mo kaniya pinagi sa imong espiritu mo babal ang imong espiritu ngadto kaniya ngadangato mo kaniya ngadto sa Dios samahan anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka na mo imong ginharian. Matuman imong pagbuot din sa iyo ta, maingon mo sa langit. Salamat naman sa matagadloy, hatid ka ng pangalawa. Pasalawa kami sa mga sala. Nga nakapasalawa kami sa nakasala ka na. Marinig kami pagod sa kumulay na namin. Sa kami sa kadawtan na. Magkakaya ka Maria na makasagosya ng Diyos manatan mo. Bulahan da ikaw sa babae nga tanan. Bulahan na sab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa nasagapon ka rin kasala. Sa oras sa mga kamatayon namin. Gloria Patri, Gloria Hijo, Gloria Espiritu Santo.
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manang kanimo, bulahan na ikaw sa babae nga tanan, bulahan na sa unghan nga bunga, sa tiyan mo nga si Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo, sa grasya, Ginoong Diyos manang kanimo, bulahan na ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa mahal nga bunga, sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nagsususigan po kami sa sala, karong sa oras ng kamatayan namin. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. May nagsususigan sa gatan sa mga katuligan nga tanan namin. Muso sa atong inhang sa kanunay nga panahon. Sa mga bukton mo ligupos ang imong anak nga si Jesus. Siya ugog mga unay o sa tibuok mong kalipay. O ulay nga inahan Ginoo sa kanunay imong kami panabangan. Si Jesus o bata siya og mga lansa nga bangkaw ug unya uban pa nga krus ug pag-antos niya sa krus. Ulay na sa panabangan ang manuluyan. Gibati mo man usab nga inahan og giantos sa anak niya mga sala og katahan mao ang ini nga iyang mga sala. Ulay nga inahan sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Si Jesus kanato ni pupot og kanimo nga iya gipasabot ni kanadtong masulobon nga panahon nga iyang krus ug pagadupon. Ulay nga inahan sa kanunay parabang kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Inahan ili mo kanamo ang imong mata nga maluluyon og sa Dios kani igampo aron unya sa sala pasayloon. Ulay nga inahan sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Maong mainit nga pagtungha ug ang pagkabig sa mga sala busa sa anak mo kami ikuha o pasayloon sa among mga sala. Ulay nga inahan sa Ginoo sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Inahan nga matahong gugma kanamo ang among gipangamuyo kanimo unta ug magpuyo sa panahon og grasya. Ulay nga inahan sa Ginoo sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Ang kadtong mga alaot nga mga talag nga nagbati sa mga kagul-anan sila nga tanan og makaplagan sa kanunay mga panabang. Ulay nga inahan sa Ginoo sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Niadto ang kalisdanan sa mga pagsakay o gibati, mga pagtawag mo nga paggipamati o pagdawat sa tungganan. Ulay nga inahan sa Ginoo sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Dan berhen nga maluluyon ang kanunay mo nga panabang maugayod ang among lauman karon ug among kamatayon. Ulay nga inahan sa Ginoo sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Ikaw o berhen gihimong among dalampanan. Magtabang sa mga kinahanglan o kagul-anan. Ulay nga inahan sa Ginoo sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Ginoo kong Kristo nagtandog ka kanamo og imong inahan nga si Maria nga pagkahagadaghana namo mga kanunay nga pag-andam pagtungha og kanamo kang kinsang milagrosang estampa nga imong pagsinunggan og nangamuyo kami kanimo tungod nga unta kami magpakimaluoy sa imong inahan nga panahon. Mahimo unta nga takos nga pagpaghimulos sa bunga sa imong pagpaubos, ang pagpuyo og daghanan nga walay katapusan. Amen. Ulay nga inahan sa Ginoo sa kanunay parabang imo kami panabangan ang manuluyan nga inahan. Hulay na inahanin kong panabangan aron kami makadamat kini nga among paglubina alang sa pagtapos niini ingon manusab niining naghalad
karon din nga wala sa imong atubangan. Hinaot nga imong tagaan siya kusog, pagdasig o pagtuo. Amen. Amahan na mo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong ginharian. Matungan imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Karama sa magkagalagat ng kordawa sa luwa ka sa mga salain na basalo sa salak ng bilis na tulang mga so Maya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo, bulahan da ikaw sa babae nga tanan. Bulahan mo sa pangmahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. sa Santa Maria inang sa Diyos ang pagpapalong mo kasasala ka ang sa wasan ng Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. bayo sa salapan ka sa kanya sa magkatuigan ng kanan. Ingon mo sa mga anghel magbalantay, santo sa mga sangan, magbuhin mo sa kalangitan, anghel magbalantay dito mo pagbilang, pinagod sa mga Espiritu Santo. Bendito alabado sa parang tulad ng mga Jesus, sa oras ng Jesus, Jesus, alabado Santísimo Cruz, sa mga Dios, Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Nabuo ni ang kuan. Nabura niya ang enhance kanunang panabang no. Kay sa San Vicente. Pero tak mata. Na diya Piruta na. Okay, Ginoo. piruta yung mata ni Mother. Tingnan mo man di ang pagkatubag dan. Pirot yung mata ni Mother. Tapon baya kay unsa to ang alas do ka digikat balay. Mano, sayo sa to kayo man. Kaysa Wa ni magkatulog da. kanina sa alas 3 sa biligikan. Ano pa yun? At sila andin gani manganitan. Ganito Sa kulusun din mo pag Mao gani nga bilar-bilar ba kay store. kaya na ko kay unsa ba karon? Tulog mo tayo ni kung abay dani. Unsa ba ni tubag nga di? Na unsa may naglitson ni pagsa. Ba man na may badaan. Gipay. Dito na sa badaan. Ay lahat des dagat. Ha? Magditsun sila pero ilan dalo sa dagat. Kung mag-uban. Kami, ug salamat kayo ha. Di nami maglangan. Pahilot ka, bebe. Pahilot si bebe, pahilot. Salamat ka. Nandito na kami sila. Wala na po yung Uli nami guys, uli nami. Nahuman nagyud. Thank you kayo. Okay na. Nakalimot ko sa payong guys. Init naman di ay. Init na, init. Qatar yan. Qatar na din eh guys. Qatar area. Ba't naman din mamamag guys. Kaya salamat sa inyong tanan. Abot na mi guys. O gamong prinsesa. Pahiga-higa lang. Kaya ay bas kinabuhi na niya mong kadlawon mo ko nakwata alas among 3 pa. prinsesa. Nya asa naman sa takaron paingon. Aham ta karon. Paingon ta sa kuan. Ano ba? Ag-asam ta. Akligo man katas dagat na. Diboy. Ready ang mong Batay shot. swimsuit. Kato yung swimsuit mo yan, de. Pag-upanday ka? Yes. Aman lapit day sila kadagat. Dito sa Villanueva. Bahuta. Kalayo ra ba sa imong ginganlan. Asa dapit? Villanueva. Tikang-kang si Mayamia, guys. Kita ginang taler. Gimaw ang yung talyer. Villanueva. Sa gunsod ba ako dugay? O sa gunsod ba ako nga? Kuan? Dugay ag katulog. Or dugay ag mata. Guys, good morning. Good morning. May ngudto na ay bisita ni Mother dagan kayo, guys. Oh. Lang. Bags lang. Na may kanon na to, pero
Kanon ra to lang sudan sa mga bata. Wala sudan ha? May kag panayiming da. May kag panayiming da. Sige panay mi gatisan ko na ati Mercy nga luto na. Luto na. Magkagod daw ko. Unya. Nya magkagod kali unta anan siya. Naluto naman yan. O sabi kaguro ni mo naluto naman. Ay di naman ati Mercy og kuan. Agsat ipakagod ta luto man ay. Nga, Ganihan nga. ako chat sa imo alas 9 pa. Sleep di na. Saan naman maon pa na open cellphone. Agbot ka maon pa na akong open. Usa naman oras karon. Kenapa pinag-get sa kulong siyang gown? Hi guys. Kasi gaon. Wan gudyon rok. Ba maggaon-gaon man ka. Sabi ba? Agkuan niyo agarang paspaso. Ningon ko si mo bang ali dire bang kag magbinignet mi ikaw kagod sa lobby. Ano di si Bia wala klase ni Bia. Ingon ka nang laba pa ka. Anak-anak ko na nabuntag. Kilantan na si Biang-biang. Kilantan si Biang-biang. Kau na kabinignet Biang. Biang ka kabinignet Ba't ka Biang. niya? Nabutag niya kay bitaw balang ka. Wala mi yang? Wala mi. Okay. Dahil pag imo pag wala mi kay na. Di na ko magbukat utro. Inalulaw sing nga walay lami. Inaway lami mong binignet lula. Nilantan siya Oh siya. dugangi kay lami. Nawala lang niya binili dulay nga si Manang Utik. Kaon Igna nga way lami. Di na ikaw ba nang sundan eh? Ingon niyo guys. Wala ako bukos lagi. Mahal bukos karon. Nilas ikaw dito oh. Nay PC dito. Ay kay kuan lang itong kuan ba? Si dako. Atoy ka ang dugo ay kay kuan. Bari ba? Sa dugo. Katong kuan matagok na. Si dako. Uga so niya. Nagkaon tagtago. Lawas. Mangga ba kung tumangga ka pala? Ikaw di gamay di ka. Tamay. Beda ba? Sure ka gamay ka. Beba. Ha? Alangan tig apil man niyag tulo ng liso. Sa mangga? Oh. Si Manang po kadras. Haging bugtok. Agkapil sa tagkabugtok. Dapat kay kulo. Manyanita pa more. Kana man na matag sayo ba? Nang kita. Nagkatapok ang mga buang-buang. Di, kita tanan maguban na ni mga munggol kita malugay. Mga abnormal ba? Di matakdan kita ni iba nga murag tipot sa marot ka. Kalapot na ako. Kalapot na ako. Asbiya wala nang kaon ginantan niya na. Wala ganay kaon biya. Ginantan niya na. Dari ako ba nga kuan ka nga Nagilantan siguro. Murag kinantan siguro dapat ko kailangan. Kaonan ba? Ikaw na po naka. Ako Pinanato akong gibatit che. ilang lain sa Ito kwarto. nagkuan lain pud ako lawas. Di ko masa na parinti. Nagtulog ako parinti ko na siya. Anak ko gulwid, doon naman ako gulwid. Agay na ikaw. Mong Di masa ka. Uy, ba, di ba nagod problema kung di mo ni mo apel kay di masa ka parinti. Sa Mercy, ako. Ang papa niya wala apil. Wala. Wala man nila ba ni Ate. Wala man siya, wala man siya. Mama. Mercy. Ay pag ihap-ihap dalang lang kay wa kay labot. Dapat manino Yung yung amahan ayaw pag Wala lagi siya to sa senador. di na nimo at pagkataan ni dinhi. Agay di siya na magkana. Oh, magana ko sa party para sa inyong senior nakanap ka kung kasal kahasan. Uy, ayaw pag kuan. Wala siya nakakuha sa senior di ay? Isa ka nagkaslan unsa ka ba? Wasa na kakuha sa senior? Wala. Paligisikan man ito. Uy, Ikaw mama, ayaw pagkuan kung dili siya kay dili manggid si Ado sa dag-uli. Oh, di magana ko man kailangan sa kasal siya sa una, magana uban. Katong kasal nila. Ikaw man lang gidagkuan. Dili man mo pareha og utok ma. Wala magsalag mga dahil kung kaon na. Sulat iba may kaon na uli. Dahil sa daan may kaon. Dahil ka kasal. Kaon po sa pan eh. Naikanting na baboy na. Ipahamak ikas may suunong ako. Tinuod man sa kana apikado pito na. Hindi na nga masuko ko kang may kaon. Tanawa wala ko ko sa sa ingon. lagi to imong gigon gay na kung giingon ni sa to Ni Lira, Lore. Lori. Ah, Lore nga. Unsa na si Iba way kaon na. Oh. Data na oh. Mo di ay. Ito na ingon dai. Agoy. Saya ko nung kasal daghan kaon. Unya Si Papa. wala man gani kuno imo papa naghanha. Samot na sa imo nga way kaon. Oh, na nakasabot na ka. Muna di ha. Kamo nag-ingon nga dili ag tambong. Sus mas sa una magi-ilisan ako nag-ilisan ako sa Papa gi-ilisan. Ilis kita ito lang. Ito siya Halas si Papa ma. La, hindi Kasi kita ako, sa wala siya basta like, unsa nga. Sa nga. Unsa man na siya ko, wala gasto to. Wala pa kay. Mga sapa, dili na para sa imo nga. ika nang active. Mindset pa ka lang Tulig kayo. Nga, biling ko ang rampar sa kasal. Gagaw, Gagaw ka rin, para eh. sa Sa dayon guwapa. make up no. Masyado. Pero yun ang akong kagwapa ba? Natural.
Di na manis nila gipapan. Natural. Yo, penteng na ilaan na ako. Tulo na nung sipon niya. Uy, nakabigot. Ang gasto magod dito te sa badista. Uy, pagtarong diya, makasulod ba ko? Makasunod ka rin kakani, ikaw ang espesyal. Kana diya, makasulod din eh. Kasulod ikigwan. Ano yun? Kasunod na Niya ba? Ha? Ako? Awan na, sunod na. Naibasig. Pag abot dito, di tapos udlon. Basta pagdala ko din ang regalo. Batay makakauno dito. Makasunod man to, pero di. Mga klaro kay to. Blaka, sense ha? Ito diya kinaay, nagpaminaw ho. Oo, nabutan sa may klaro among kasal sa tinuod lang. Tinuod maginawa. Ano man? Prangka naman ko dito. I-adjust na daw ko no, i-adjust sa February. Ano i-adjust na sa February nga humana may kuat. Tani kamuta mi sa papel, ana pag kuman pak ito ba na gipasa na. Kunya pag kuman i-adjust sa kuno kay kuan. Napay paabuton nga napulo ka buok. Unsa man kami nakauna na ingon ba siya nga kuan ana. Namo na to. Inko dili pastor bahala na sila ipadayon ang amo kay kapoy ng kasal nga gi kuan kuan kanang gi saad lang niya dili mapadayon. Padayon kami sa amo adto mi sa judge dito kuan. O dito sa judge dito na sa gawin nga opisina sa judge dito na daw. Mo to limit ang sulod dito. Wala na sa sige padayon na may problema kay tagaan na gyapon mo gift sa isa. Abot na matinuod baka ato lang abangan ugma. Ang maghatag ana ang pastor dako sponsor sa mga pastor ang gifts na ang mahatag ay pag kuman ko kuan. Kamo na kuno kuan bahala na kawa daw kung ano ba ingon. Ni wanay kaon dito bang. Nga. Ang sponsor ako dito na sa February ipahapak. Hello. Bitaw. Bang, tutik ang... Nasa ato pa, di namin magdala gift, kaya hatagan mo sa gift sa judge di ay. Dili man dyan ang pastor man maghatag. Lahi man sila kasi na pastor lahi man po kamo kay maghatag po sa ako alam mo maghatag sa ako mo kaluis ako ng kuan. Transfer ta kasalon di ba mo inyo Uy, dili ka magsulod dito lang, uwa kay sulod, ay wa kay dalang Regalo. gift. Bang, Regalo. turki. dala may siya may. Ako ang mag-igsoon, sa ako sila proxy ako mag-igsoon. Na di na siya magdala sa regalo. Dili pwede ka mag-awas wala sila tanan. Ako na ba sila kayo? Basta gamay lang good lang di. Ikaw na sa mga pagkasal ako magkakatan. So di kuan. Anda sa kalibo dai sa kalibo ako di dai. Ako na ko ini sa kalibo. Pagilo lang. Pagilo Ako lang. na ko ini sa kalibo kay. Ako lang Sumada na sila. Taka ako na sa kalibo. Wala ko ato di ko sa taga sa kalibo. Oh. Nakadi man lahi man nakatag. Pero nagatag silang lang sa regalo. Ako sa kalibo gani. Taga Gatagan di kay sa kalibo. si Uncle Idi yan ninong. Dali ako man to palangga. Alam ko niya. Santos isa nga. O iba yung isa kalibo na. Ato sa pila silang lang ha. Siya man nagtawag siya anak nga para sa ako nagtagaan na siya o di. Salamat ka isa kalibo cash. Dili man to imo kay Uy, pwede gihatag man man. siya kuan nang te. Kanang pwede siya regalo, pwede siya cash. Hindi man nimo katubag unsa man ninanawag di ay. Okay, namin siguro tinaguan siguro kan eh. Naman. Ala. Nila. Dili pa to bang. Kaon ka? Wala man. Oh. Si Juan. Si Maria lang nag ani din nag